Uluhan sa ato mga balita, mga misukol sa clearing operation sa Barangay Pahina Central kagahapon, gikiha sa Cebu City Hall. Upat ka mga gireklamo, mag-atubang usab og upat ka kaso. Magtiayong namatyan og anak, human giingong wa dawata sa usa ka birthing center sa Badian, midangop sa buhatan sa Visayas Ombudsman. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, di na pwedeng magmuro. Mga opisyal sa Barangay Pahina Central mihimakak nga ang ilang pagdapig sa BOPK sa milabay nga eleksyon mo'y hinungdan kung nganong nagkagubot ang demolisyon sa usa ka eatery sulod mismo sa Pahina Central Sports Complex kagahapon. Matod pa sa mga barangay officials, wa nila sulsuli ang tag-iya sa maong eatery sa pagsukol-sukol ug wa usab sila gipalabi. Andrea Patenia, Sugin Limi. Kini ang nahitabo kagahapon atol sa clearing operation sa usa ka kan-anan sud sa Barangay Pahina Central Sports Complex. Taliwa sa kagubot, daling mipadayag sa iyang mga pagduda ang pangu sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement Control nga si Raquel Arce. Mato ni Arce, ang tag-iya sa eatery nga si Editha Insog ang iyang pamilya na isog tungod kay duna sila gisaligan. Mga barangay official sa Pahina Central nga mga sakop sa BOPK. Usara ni katao ang i-clear? Usara gyud galisod gyud kay tibok barangay council ato ang kuan. Makabantay mo kung nakakita mo ang gahakot sa iyang butang barangay vehicle. Kaganina, mibalibad pag-atubang sa camera sa News 5 si Barangay Kapitan Carlo Yap apan usa ka opisyal sa barangay na mahayag. Para na mo, wa man ni kuan kay anybody sa akong kuan, anybody can request us nga ingon ana nga naa nga kuan, di man na ingon nga doon na may gipaboran. Gihimakak ni Barangay Councilor Santos Gonzales nga ang pagpagamit nila sa sakyanan sa barangay sa paghakot sa mga tinda ni Editha, nagpasabot na nga ila kining gidapigan bisan pa sa mga reklamo nga nakasamok sa agianan sa sports complex ug sa CCMC ang kan-ana niini. Ang paggamit sa sakyanan sa barangay matud sa konsehal katungod ni bisan kinsa. Ugwa nila sulsuli si Editha nga musupak sa mando sa probe. Moto nga ingon ko, det kuan na ni, legitimate ang kuan sa CCMC request. Clear na, i-clear sa pangkuan niya. Kaya later on, ang itatagkuan nga kakuanan mo, may tig-arital nga rin napita. Giangko ni Gonzales nga nahatagan og permit sa barangay si Editha aron makapaninda sud sa sports complex apan ubos sa kondisyon nga siya'y maoy mulimpyo niini. Ug napuno sa pagdaig ni Gonzales ang nangnisog nga tag-iya sa kananan bisan pa sa kagubot nga mitumaw kagahapon. Matod sa konsehal, dako kinig natabang sa barangay, sanglit si Editha naman ang nagsilbi nilang runner kun sulugoon. Sa gihimong balay-balay ni Editha sud sa maong compound, Mauna, gitagaan ko na mo lugar siya diya nga kay para wa na gyud mga wa kay daghan nga wa barangay mawadan nay barangay tanong to ayaw sa di kay dili sa dingog tanan dili sa dingog nga dili mawadan. usa sa wa makaanto sa giingong paghawd-hawd ni Editha mao si Gerardo Gonzales igsuon mismo sa konsehal. Si Gerardo kagahapon, Mga bata to na mga tagal sportry ila bubuan og tubig kadit nila paduag mura naman sila pagiyap ang kanang kasilyas nga public na sa patis babay wa nila ipagamit sila ray mo gamit ang mga babay di kay pa awas wa na kadudog asa sila napit mangihi. ang yang igsuon nga konsehal karon, Dili na tinuod kanang wa na nga kwan daghan kayo mo request na mo nga rin nga mo gamit sa among complex. Ano bakakon kay mismo siya bakakon. ug tungod sa mitumaw nga mga pangutana sa klase sa pagduma sa Pahina Central sa ilang sports complex, mga opisyal mibahat. Ilang tun-an ang mga laka nga legal batok sa City Hall tungod sa pagpanghinlabot niini sa ilang sports complex nga proyekto sa barangay. Butang nga gikahibong sa mayor. Sige, kalimot sila nga, ang yuta na ila. City na. City na ay. Lang, ito lang. At may mabuhat sila, naroon naman, titipay yun. Kung si exact, kung si Dili. Eh, napagay sports complex nga,
Ang tuwa dito, tindahan. Samtang husayon pa kung doon na ba'y basihanan ang planong pagkiha sa mga opisyal sa pahina sentral batok sa syudad, nag-ung-ung kining maong pangutana. Doon na ba'y special treatment nga gihatag ang barangay ngadto sa ilang supporter nga si Edita, aron matubag, nangunay pagsusi kaganina ang usa ka residente sa maong dapit. Si retired Chief Inspector Bonifacio Garciano kanhi hepe sa Investigation and Detective Management Branch kun IDMB Cebu City. Nakitaan kining gripo sa sports complex nga mao'y matud pa gigamit sa karinderya ni Edita. Gisaw ni Edita Inso. So siya nagbayad, anak? Siya nagbayad, anak, monthly. Makita man na dito sa kwan. The question is, ang paril sa Dili barangay na, dili na tayo na, anak. o kawer ang barangay, wa ba makabadlong? Dili na tayo mag-irgoan. Ang atong i-irgoan ang tubig. No, that is part. Di ba? O si Edita, umana. Kuha na lang sa kap, anak. Andrea Patenio, News 5. Gikiha na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang upat ka mga residente sa barangay Pahina Central tungod sa pagsukol nila kagahapon sa demolisyon nga gimando sa City Hall. Dili lang usa, apan upat gyud ka mga kaso ang atubangon sa upat ka mga gireklamo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Ang Prevention, Restoration Order, Beautification Enhancement Conprobe sa Cebu City Hall naglungot-lungot. Dihang gisuklan sila kagahapon sa mga tag-iya ug mga ginsakpan ni ining maong karinderya. Gilabayan og kaldero o gipakaligo og sudan ang mga tinugyanan sa probe. Dihang gisugdan nila paghakot ang mga kabtangan sa maong eatery. Ang kan-ana ni Edita Inso giisip sa City Hall nga public nuisance tungod kay gibutang kini sud mismo sa sports complex ug nakaalis sa agyanan. Tungod sa ilang pag-inisog ug pagsukol-sukol, upat ka tawo ang nagatubang karon og sumbong, disrespect to persons in authority, grave coercion, slander by deeds ug alarm and scandal. Gikiha atubangan sa Cebu City Prosecutor's Office sila si Edita Inso, tag-iya sa kananan, ang iyang bana nga si Benigno, igsuon nga si Eva Mabini ug ilang katabangan na ilan lang sa pangan nga Marifi. Kung nihid pa lang unta sila sa 72-hour notice, dili to mahitabo. Kay I am issuing the notice Thursday. Unya, giving them the information to voluntary vacate, pero wa na nila gibuhat. Murag na may upat ka kaso. Ilamin ko na, wa kay mahimo. Ang kampo ni Inso mibahad nga ilang sumbalikan og kaso si Arce ug ang mga sakop sa probe. Tungod matud pa, pagpanapat kanila sa iyang bana, igsuon og katabang. Katulang nang dapat sa akong bana o sa akong igsuon, mga tanan nga spade or GO, job order, kay tanang GO job order sir, may makita to tanan namo sir, emphasize ito. Identify gid mi kay muramig tulisan or what else? Ilaming gisirkulahan sa sports complex. Apan ang probe, wa mahadlok sa bahad ni Inso, human sa taas-taas nga pailob sa usalang katindahan nga nag-alis sa agianan sa kadaghanan. I am filing this complaint because I want to send a message to everybody nga being the agent of authority, I have to do my job and kinahanglan dili man siguro nila irespeto, i-observe nila haron dili sila makahatag o dili mahitabo nila ang nahitabo karon. Dennis Tanok, News 5. Susihon sa Department of Interior and Local Government kun DILG ang giingong special treatment na gihatag sa mga opisyal sa barangay Pahina Central ngadto sa usa nila ka residente ug inilang supporter. Ang DILG Region 7 na balaka sa mga nadugang reklamo nga nagsalig ang maong supporter sa mga opisyal sa Pahina Central sa pag-operate dinhi sa ang eatery sulod mismo sa sports complex sa maong barangay bisan kung nakasamok na kini sa agianan. Matod ni DILG 7 Legal Officer Danilo Almendras, illegal ang maong binuhatan sa barangay, mao nga ipatawag sa DILG ang atensyon sa mga opisyal niini. Reside siya diha. Ang consumption sa tubig, consumption sa kuryente, hindi na pwede gamiton bitaw. So, at the same time, it's a public place, it should be used as a quarter, no?
Cebu City Mayor Michael Rama mipasalig nga dili corrupt ang bago niya nga pili nga hepe sa kapulisan sa Subo. Usa sa labing unang direktiba sa mayor nga Tukang Romana mao nga wala nay paggatawgon ang kapulisan nga petty crimes aron nga ang mga gagmayng mga insidente sama sa pangpaglabni og shoplifting mahatagan gayud og igong gibugaton sama sa mga dagkong alarma sa kapulisan. Ang focus na sinasabi niya should be yung common crimes, you know, in fact yung that's why ang treatment ko ng petty crimes is not really petty crime, it's a serious thing. Sa iyang bahin, si Rama miuyon sa sugyot ni Romana nga dili lang ang manlargahay sa barko mao'y striktoon sa pag-inspeksyon sa mga pantalan, kundi lakip na kadtong mga nangabot sa Subo gikan sa laing mga lugar. Ang Police Coordinating and Advisory and Council CONPICAC sa syudad sa Subo nakigalayon na usab karon sa PNP ug sa mga barangay aron umulon ang mga pulisiya sa pagduma sa mga tanod. I encourage si Colonel Romana and si ABC Chairman Michael Rolota to sit down. We will sit down and thresh out the relationship between captains of police station commanders. Kay there seems to be a problem when it comes to supervision of the tanods.